morning, good afternoon, good evening, ug asa mo aning kalibutan na. Karon manglakaw mi kay mag-update mi sa among SIN, Social Insurance Number. Kay mag-expire na next month. Naaman mi bagong work permit, mao to among gamiton para ma-extend. So darag akong kinakusgang asawa. Oh. Nindot ang panahon, murag init-init. Kaya unyang hapon na siya'y schedule sa English exam. Mga tumi sa Mongton, biyahe mig mga 1.5 hours para sa pohon-pohon sa PR application na mo. Good luck mo niya. Diyan na ka na. Oh, mga tumi. Oh, sige, di mi magpaanam kay ato pa mig Service Canada, magpa-update sa SIN. Ta, mag-ilis na tami. Oh, daan na, jacket na kay tugnaw-tugnaw pa. Siya dalo ni mo passport. Kanino? Passport try dalhon og katong importante passport og katong bag-ong permit. Ug siyempre tubig kay uhaw sa pag-ibig. Magsapatos. Sumay mo suoton. Kaya lang dali makakuan. Di mo tugnaw ka dukot. Sabi ng kuan ba? Nang nagbong na. Kung mag-rubber. Kung orange ba? Oh, wapa ako mag-ilis sa sapatos, oh. Oh, ano dahil? Dito na nga ako, eh. Oh, wala na. Sapatos na. Malayo na trim na. Uy. Diyan na. Ayos tira mo na nag-squirrel, oh. Nagka-cute sa squirrel, oh. Bukid na gamong ayos, nagbukid na. Ayos, buok kalibutan. Sila. Uy.
pag maong mabugnawan ang dali ara. nga magtuon sa laing lugar
Sama niyo mo yan ako. Ano ba ako? Ay, ako na kay advice mo to. Ah, paano ito? Speaking, Speaking. Mas maganda ba? advice. Ano man to, Adel, pabili, magkaliman to.
Lain po ning ato pa mga ayos na. Mga gabok ba? Na? Abot na mi sa Service Canada. Dinhi mi nagpuyo sa una dool. Kanay katantay bahay nga patanay puwa ka na. Na mo na mong apartment unang abot na mo dire. Bugnaw kay hangin. Na overlooking dire oh. Sud ta sa kuani kanang government nga agency. We're here for our SIN. For your SIN? Yeah. Be right through here to Service Canada. Okay, thank you. Very welcome. Yan na may nag-what na sa linya. And then the same person picks up. May pila mga kaupat. Jealous mo. Mana, nag-fill up na may kuan form. What may tawgon? Dali raman. Wa may kuan lagi dali, may kuskus balungos. Sa among kuan. Passport. Nandiyo rag among bag. Pangita ra ag among kuan, bag-ong work permit. Dala man tong inyong So kadtong insurance. old nga Insurance. SIN number. What may tawgon na mayroong tatawad. Humana may og update sa among social insurance number. Dali ra, way daghang istorya. So mungad to mi sa kuan ron. Among testingan ang nato sa Service New Brunswick kay para sa driver's license, sa Medicare card. Kay ganang na mag-i-update lagi, mag-expire naman next month. So mong testingan og ngadto kay mangutan nami kung say kinahanglan or basin og makadiretso nami og pa-update. Kunilahanan nga duha ka tuig na mi dire kapin. Uy, kabugnaw ba sa hangin? Ay. Oh, adto tas kuan. Service New Brunswick, balhin ta og lugar.
Diyan na miss kuan. Lain na pud ning government agency sa province sa kuan New Brunswick. Gitawag og Service New Brunswick. Katong ganina kuan to Service Canada. Service Canada. Common sense. Sweet. Tao. Murag di daghan tao kaadto. Di mag-update na naman may karon kay pwede man di ay permit ray dalhon. So di mag-fill up sa amin. O manami. Kumanatanan. Lihok ra namo sa sud sa usa ka oras kapin. O mga duha pod. So ato mi padung sa kuan ron. Sa restaurant maniud tumidaan kay mo travel mig Moncton para sa English exam. Order na mi. Ay. Okay. Oh, salamat. Salamat sa Ginoo. Nahuman na mong lakaw. Thank you, Lord. Pero na pa kay mo biyahe ta mig Moncton.